Ayaw na ko di, boss. Dahil, hindi ko ganahan ng espiritu yung pili ko makapaminaw o gandumanan sa usa ka awit. Ay, Kol. Ay, paayaw niyo mo, Kol. Kaning radyo, boss. Ayaw na kaning radyo. Ayaw pa baka na, boss. Ato lang i-check. Ato lang tanaw na. Ay, pangayo ni muna, boss. Kung gamay og kuan, gamay og daot, gamay ra pud ang pangayo. Kung dako og daot, dako pud ang pangayo. Kabalo di ka mayo gas cooker, boss. Oo, kabalo mo tanan. Kabalo ko mayo gas cooker, kabalo ko mayo heater, electric fan. Ani imong radyo. Kala ko na ayohon. Isa naman ang dili na ko kaya ayohon. Ang among relasyon. Isukad nga na siya bagong nga ilhan, iyan akong gigaan. Ang puso ko, paano na ako ngayon? Iniwan mo kong nag-iisa, nagdurusa. Sa piling ko'y wala ka na, at may minamahal ka ng iba. Wala pre, testingin na ni. Kaya may na magka-drama na halumanan sa usa ka awit. Sige, kanya boss, naulihan na ni boss. Okay na ni boss. Kaya maminaw na ko kandumanan sa usa ka awit. Okay. So, ang on ang radyo. Okay naman ka ni boss. Okay. Handu Okay na boss, okay na. manan so Mani. awit. Halumanan sa usa ka awit. Amo ay idol na ko nga kanta. She's Gone. Sundan na demonyo na.